na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Oh, buhay ko. Wa di mo magkakita nga bani lang ang gihaya o gilubong ninyo. Ay, ikaw man yun ang among nakita, Dong James. Ikaw nga patay na. Ikaw ang among gilubong ni atong adlawa. Og grabe mong gani ang kasubo nga gibati ni Day Laura, Dong James. Hapit na lang yun ni magpakamatay. Gustong maglumos sa bino. Imanhiman di ay to, gilamat ra di ay mi. O sebut mo ipasawat ha? Immortal si Dayan. Immortal ang babaeng nagpakabuang nimo. Og ning bag-o lang, mibahad baya siya nga iya kang patyon. Immortal day siya. Hain si Laura. Hain na nga kung mahal o pinangga kong asawa. Hain day si mami ni mo, Francel. Ay, Dong, may gilakaw man sila si Lucio og si Day Laura. Og ni Kuyog manggani si Wasay nila. At tuon nila si Jukol. Kinsang jukol. Ay, sila raman to'y gasulti, oy. Gisulti anay, basta at tuon nila si Jukol. O, ala, ang porcel na araman dahil sa ibabaw sa lamisa. Wa man dahil mauli ni Inday Laura sa kwarto. Ang ako ka na pistula. Oy. Gatibong-tibong. Gatibong kong biya ni mga lalakiha. Ay, nagatibong kong biya ining kalaki. Gatibong kong baya. Ay, yan kita subay ining sapa. Gatibong kong baya. Wa kay buaya din eh. Ay, oy. Oy, Ginoo. Gikuyawan ko gamay. Gikuyawan ko Ginoo. Tuna wasay. Unsa? Wapag kong pangutana, oy. Utana ka kung may buaya ba? Duna. May pangutana, hindi ko. Pagtanong ba niya ba? Tanong. Huwag magkamata ang buaya wasay. Kung magsaba-saba ka niya. Ay. Ikaw ang unahon sa pagtukom. Mutukom sila gwasay. Nabuang sila buhaya. Ha sila. Bida ni mo eh. Ay, pag kumidya di ha, oy. Wa ko magkumidya nimo, wasay. Halahon di karon kabayin tiron. Huwag ko magkumidya. Muhala ko ron. Kung magsige ka pagsaba-saba niya, Da. mukalit pagbarong kang buaya. How? O birahol ka o tukmon. Ay, pagkatibong kong be. Ay, na. O sa'yo mo barog. Doon na bri, buhayang mo barog. Karon pa kung buhayahang mo barog. Naalay buhayang mo barog. Ha? Duna wasay. Hala. Huwag makakita ka niya kung mapadayog as pagsaba-saba niya. Muhala kong daghan diri ron. Layo pa bata ni Lucio? Kapag katibong kong Hindi na be. kayo tantong layo, Laura. Dali. Sunod ba? Ay. Gabiin na lang. Pero wapag yun mauli sila si Laura ng tirang. Ay, lagi dong, ay. Wa man sa sila gud magsaad og unsa silang orasa makapauli dinis karaang mansyon. Layo man gud kunot to. Kinahanglang mahibalik na yun si Laura. Aron makabiya mi din eh. Ha? Dili mahimong mupundo mi nining lugaran ng tirang. Tugod kay masamok mi. Tugod kay ni Asya yan. Bitaw sa boy. Gusamok-samok man gyud na siya. Si Aki gani. Wa naman ko kakita, no? Oh, Gano? Naunsa ka ng tirang? may kalit mang nasantop sa akong unahuna, Dong James. Unsa ka na? Immortal si Dayan. Di ka, siya si Aqualos. Si Aqualos? Ay, oh God, si Aqualos, immortal man si Aqualos. Unya, nakadungog man ko nga nakahisgot si Day Laura nga niingon si Lucio nga nagtakuban lang si Aqualos. Unya kay ikaw, ang tinuod ni mo pagkatao si Dong James manggod ka, wa man ka magtakuban.
Di ka si Aqualos ug di sab ka immortal. Si Dayan kay immortal man. Pasin siya si Aqualos. Nang tirang. Dili ka lalaki ka na si Aqualos. Di ba? Dili ba niingon mo sa una? Nga kuhaon ni Aqualos si Laura kay gusto kining pinag-iyahon? Oo, di ay no. Kalimot man ko ay. Nagtuo ko. Galahi si Aqualos ug lahi si Dayan. Kadugay ba sablan ni Laura, oy? Gibati na ko kabala ka nang gusto kong magkakita na din kami si Laura aron magkapalayo na may dining dapita. Adto mi sa layo gyud kay dapita. Ay, ni amang ko'y cellphone dong. Suwayi ko nagkontak kung matawagan ba sila sa ilang nahimutangan ron. Ay, ay, Diyan na kita. ay, manane, pagkatibungkong. Ay, kapoy lakaw eh. Gikapoy ko, Ginoo. Ay, Ginoo. Ay, Noel Rabi, tabangin taon ko. Ay, kalayuan din he. Layo kayo, ginagana ng atong isakyang habal-habal. Og onya, layo kay tagilakwan. Nahilis na ng chinilas ko, Ginoo. Oh, hilis ako, pati pagkahilis ay Ginoo. Tanaw. Oo, mahilom. Mahilom ko. Mahilom ko. Sinasinyas mo ka diha. Murag kang soyok. Soyok ka. Oo. Niya kita sa hilong nga dapit, Ilusyon. Nasuok na kining dapita. Dili masinsayon ang pag-ani Laura. Hinay mga tingog. Dili sayon dumdumon kining dapita. Di ko kadungog og tarong. Abilidad. Tungod kay dili mo kini makita sa ordinaryong mga mata. Maluyab ko pa doon sa kundunggan ini mga tawahan. Nga sa ato pa. Doon ako third eye. Wa kay third eye wasay. Aw, Kung dili tungod ni Laura, nga imong gikauban karon, hagaw-haw kay da. dili mo makita kining dapita. Ting hagaw-hawa. Na Ilusyon, Ginoo. kahayag sa unahan. Hagaw-haway nang may Ginoo. Mao ka na ang nimutangan ni Chukol. Ay, hagaw-haw lagi no. Dali ka mo. Nawa. Mupadayon kita. Ay, hala. Musuota sa giingon mong hayag, Laura. Ay, kahayaga din hiyoy. Di na ako makakita sa kahayag sa palibot. Hay naman mo. Ginoo! Gibiyaan ko nila, Ginoo! Kuha na ragod, Ginoo! Ani aramin sa mong kilid, wasay. Niyara Minoy. Anara mo? Nara de mo? Oh, hala! Hala! Kayong palibot. Daghan kayong mga kaba-kaba. O kasinaw sila mga pako. Hala! Kadagang aninipot sa palibot. Hala! Uy, Kita lang ang makakita kanina, Laura. kanunon ko kaninipot. Tungod kay may gahong kita. May hulim-hulim. Murim. May gahong. Ay. Gipaambit sa gahong ni Kia. Uy, ay ko nyo biyae, ha? Ay ko biyae ninyo, ha? Dili ko ikaw biyaan ni Wasay. Ginoo! Nga naman ni Ginoo. Pwedeng muhala ko din, he. Eh, nga nung sila may makakita. Kita dihing napita. Kita. Kaya nga nung sila may makakita, ini din, he. Gaya ko gahong, Ginoo. Gamay lang, Ginoo. Dali na wasay. Ay. Kay tingalig mabiyaan ka na mo ni Laura. Mukaging ka din dapita. Oh. Unsa! Di gud ako siya magkontak ng tirang. Out of coverage area gyud ang iyang cellphone. Ay, naghisgot man to sila dong. Naa sa kinabukiran ko na ang ilang adtuon. Huwag gini mag-abotin, Laura. Kung naabtan ko pa sila, hayan. Makuyugan ko ta siya. Ay, pasin og ugma pa to sila mo abot dong. Pahuway lang una dong, James. Hapo nagkaayo ang imong dagwa ay tan-aon, oh. Gusto ko na ta makita si Laura nang. Kaya sa kung makabiya na dahil mi din eh. Ay, ugma na lang gud siya sa'yo, dong, James. Pasin og mo abot na sab sila ugma si Inday Laura. Unsa ka to gisulti mo ba? Unsa daw gisulti mo ba? Tingog ba? Ba? Ni ka na sab. Samukan kang dako. Tabang ba? May pago ni mo tiking. Anha ka sa lumot. Oh. Naminaw ko ni mo, bao. Unsa?
Dunay nakataho ni mong taga-sapa. Oh, si Laura? Tuwa si Laura paingon sa naimutangan ni Jokol. O, ano makaadto man siya dito napitan? Nuwa man siya igahom. Dili makaadto dito ang way gahom ba o? May kauban siya? Si Lucio? Oh, si Lucio. Si Lucio. Litob siyang dako. Makita niya. Makita niya ang akong pagabuhaton. Ikaw kini, Jukol. Kaputi na gud mo. Ug mikaging ka. Gimo kong bato. Nakasa ka di ay. Imong gipamulong. Dahimo kang bato. Ngiyaman ka. Kinsa ka ng imong mga kauban. Akong mga higala. Sa imong tuyo. Kanang akong kaubang babae ang may gustong ipangutana kanimo. Kinsa siya. Siya si Laura. Laura. Yun na pa. Nganong gipiyong mo ang imong mga mata, Jukol? Siya. Siya ang babae na gustuhan niya, Kolos. Siya. Nagkailang kasabdaan ni Aquanos. Ang talang binuhat akong nailan. Mga mortal man, may mortal. Ako ang tanang naghawid sa inyong mga ngan. Kung kamo ihimog suna sa kalibutan. Ug ako usab ang gisangunan sa pagbantay sa mga sekreto nga naa sa kaban. Giuka mo ba diay ang sikretong kaban? Hinungdan nga naingon kaniya na. Kinsa nga linalang ang ihaydo kanimo? Siya, Aquanos. Dinhi si Aqualos. Nagulsa siya. Ayaw na lang ko sukit-sukita. Pahinian na. Pahini, Aquanos. Tao-tao na siya niyan hidini. Di na ko gustong pangutanong pa. Siya sila. Siya cute ang babaeng nagustuhan ni Aquanos. Mangutan na lang unta ko. Kung unsaon ko paggamit kining akong gahom. Gika ng imong gahom ni Gia. Ang inahan sa tanan. Inahan sa langit. Yuta. Dagat. Impyerno. Ang tanan-tanan gayod kang gibugna sa hayag o gangit-ngit. Siya agi kanan nini. Siya ang inahan sa kinayahan. Siya lang ang patubagas sa imong pangutana. Kayo ako'y kasayran. O kung ugbon ka pag-usap ang sekretong kapan, dili kay kinilang ang akong matagamtaman nga silot. O asa ko sa nakita? Asa ko pangita si Gea? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!